Hayigsoon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and opportunity nga makashare ko sa pulong sa Ginoo sa imuha karon. But before ko mag-share sa pulong sa Ginoo, I will encourage you nga magtuon pud ka og pulong sa Ginoo naagi sa pagbasa sa Bible, no? It because ang value sa pagbasa sa Bible dako kayo siya kanang impact sa atong kinabuhi kung paano siya maghatag og kanang spiritual knowledge and wisdom, no, nga pwede nato matun-an in daily life nga dili ni mawala sa atong kinabuhi. And ang akong i-share sa imo karon nga pulong sa Ginoo makita sa Psalms chapter 30 verse 5 or Salmo chapter 30 verse 5. Ana siya, dali rang mapuypoy ang iyang kasuko ug ang iyang kaayo mulungtad hangtod sa kahangturan. Mahimong may paghilak sa gabi apan sa pagkabuntag mubanos ang kalipay. Kini nga passages naga hisgot sa Cebuano version about sa kanang the way nga magpray about sa kanang pagpasalamat, no, kung paano ta magpray sa kanang pagpasalamat sa Ginoo. And ang akong i-focus nga i-share sa inyo karon makita sa kanang Psalms chapter 30 verse 5. About ni siya sa kanang nature sa Ginoo, no? Sama sa iyang giingon diri nga dali rang mapuypoy ang iyang kasuko. In short, ang kanang perspective sama sa giingon diri sa Ginoo, kumbaga kung naa siya kanang kasuko sa atuang kanang kinabuhi, dali ra na mawala, no? Dali ra kanang mawala ang kanang kasuko sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dili sama sa kanang tao, no? Kung ang tao musuko or masuko, kanang dugay kaayo mawala ang kanang kasuko niya sa usa ka tao nga nakahatag sa iya og kanang kasuko. So ngingana ang kanang nature sa tao compare sa Ginoo. And kung atong i-deeper ang kini nga scriptures, lalong kaayo ni, kumbaga layo kayo ta sa kanang standard sa Ginoo. Kung ang tao dali kaayo masuko, no, o dugay kayo mawala ang kasuko sa tao, ang Ginoo dili. Sama sa iyang giingon diri, dali ra kaayo mapuypoy ang iyang kasuko. And second nga iyang giingon ug ang iyang kaayo mulungtad hangtod sa kahangturan, no? Ngingana ang kanang kamaayo sa Ginoo nga pwede nato matun-an ang iyang kamaayo everlasting, no, hangtod sa kahangturan. Dili kanang limitado, but ang kamaayo sa Ginoo unlimited compare sa nature sa tao. Ang kanang nature sa tao, ang kamaayo pwede mausab. In short, ang batasan sa tao pwede mausab, no? For example, maayo siya sa imo karon, but ugma kung naanang moy kanang mga panagbing kilay, pwede na siya dili mahimong maayo sa imong kinabuhi pagkaugma kay tungod daoton na kaniya. Ngiyana ang nature sa tao, but ang nature sa Ginoo ang iyang kanang pagkamaayo hangtod sa kahangturan. And ana siya dire, mahimong may paghilak sa gabi apan sa pagkabuntag mubanos ang kalipay. In short, since kini nga passages about ni siya sa kanang nature sa Ginoo, no, ang Ginoo siya kanunay magasustain or magatabang sa atong kinabuhi. Pwede ta maka-feel og kanang kaguol or kanang kaluya karon, but for the tomorrow nasa ang pwede nato ma-feel kalipay og kanang kalinaw, it because ang Ginoo
hatag sa atua ug kanang comfort and kanang encouragement ug siya pod kanunay magauban sa atua. Ngana ang point sa kini nga verse. But kung atong basahon ng whole passages ni ana, about ni siya sa kanang life ni David, kung paano siya kanang mag pray sa Ginoo, no, nga kung paano siya kanang mag salig sa Ginoo, o katong kung paano siya nakasala sa Ginoo, o na feel ni David nga ang Ginoo na layo sa iyaha, it because si David nakasala sa Ginoo. And I will recommend yung basahan ni mo ni nga passages makita sa Psalms chapter 30 verse 1 hangtod sa 12, no? Psalms chapter 30 verse 1 hangtod sa 12.